Galatia 3. Pagkabuang-buang gayud ninyong mga taga Galatia, kinsa ba'y naglamat kaninyo, nga unta gisaysayan naman kamo sa dayag gayud mahitungod sa kamatayon ni Hesukristo dito sa krus. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Pagkawala gayud ninyo hunahuna, nagsugod kamo diha sa Espiritu sa Dios, buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ayaw ako gina, nga wala lamang di ay kahulugan, alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian. Sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu o sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo, gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati o mituo kamo sa maayong balita? Mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod kang Abraham. Mituo siya sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Busa, angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa, ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Nituo si Abraham ug gipanalanginan siya. Busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Katong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo, kay ang kasulatan nag-ingon, tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa, klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod kay ang kasulatan nag-ingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo kay ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Mga igsoon, ani ay usa ka pananglitan. Kung ang usa ka kasabutan gikauyunan o gisilyuhan na, wala nay makasalikway o makadugang og bisan unsa niini. Ang mga saad gihimo sa Dios ngadto kang Abraham ug sa iyang kaliwat. Wala mag-ingon ang kasulatan ug sa imong mga kaliwat. Nga sa ato pa daghan kun dili nag-ingon. Nga sa ato pa daghan kun dili nag-ingon ug sa imong kaliwat. Sa ato pa usa lamang ka tawo nga mao si Hesukristo. Kini ang buot kong ipasabot. Ang Dios naghimog kasabutan ug nagsaad nga tumanon niya kini. Ang balaod nga gihatag human molabay sa 430 ka tuig, dili makabungkag sa maong kasabutan o makahimong kawang sa saad sa Dios. Kay kun ang gihatag sa Dios nag-alagad pa sa balaod, wala na kini mag-alagad sa saad sa Dios. Apan gihatag kini sa Dios ngadto kang Abraham kay iya man kining gisaad kaniya. Unya, nganong gihatag man ang balaod? Gidugang kini aron sa pagpaila sa mga kalapasan ug magpabilin kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwat ni Abraham nga maoy gisaaran. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel inabagan sa usa ka tawo nga maoy tigpataliwala. Ang
taliwala, gikinahanglan lamang kung may duha ka tawo apan sa Dios usara. Nagpasabot ba kini nga ang balaod nahisupak sa mga saad sa Dios? Wala. Kung may gihatag pang balaod nga makahatag og kinabuhi sa mga tawo, mahimo untang matarong ang tawo atubangan sa Dios pinaagi sa balaod. Apan sumala sa kasulatan, ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala, aron ang motuo makadawat sa gasa nga gisaad pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod, hangtod nga igapadayag kining maong pagtuo. Busa, ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo, aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga anian na ang pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo, kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babaye, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iyan na kay Kristo, kung kamo iyan na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Galacia 3.